Pagampo alang sa mga nangamatay. Amahan, makalilisa nga masaksihan ug masinati ang kamatayon sa mga mahal sa kinabuhi, mga higala, ug uban pa nga kalit lamang nakabsan sa ilang kinabuhi. Akong gipaabot karon ang pag-ampo alang kanila, palihog pasaylua sila Ginoo sa mga sala nga ilang nabunhat dinhi sa yuta. Ug hinaot dawaton mo sila sa imong gingharian, agaka sila sa kahayag ug sa kinabuhing walay katapusan. Giampo ko usab ang ilang banay ug mga kahigalaan nga unta habagan sila gikan sa kasubo tungod sa kamatayon sa ilang mahal sa kinabuhi. Tabangi sila amahan nga makalahutay gikan niining sakit nga kasinatian. Patagi sila og igong kusog ug maayong panglawas nga ilang mabuhat ang pagpili nga magpadayon sa panginabuhi nga nagpabiling masaligon nga na kanimo. Hinaot nga kining maong pag-ampo maabot usab sa mga nangamatay nga walay nakahinumdum og ampo kanila. Hinaot buligan mo usab sila sa grasya sa imong kahayag ug kaluwasan. Amen.